Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon amo na sab kamong ginadapit nining usa ka programa sa pagtulun-ang PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O mga panghinaot kami nga nining tungura karon na kamo sa kabaskog kadasig sa inyong mga panglawas diin may magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa atong mga pagtuon karon sa mga kamatuoran na kini makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo o padayon sab nga among gitudlo kaninyo. Kung may mga basahon man nga gibasa ang mga referensya gigamit kinidili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura mong mainitong mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain karon nga mga dapit labi na sa PBCM compound pod sa ilang makugihon sa ilang pagsunod ug pagsuportar sa programa ug labi na sa mga dapit nga ang mga chapter president may giangkon silang radio station para maipahayag kining maong programa. O dili usab nato angay pagkalimtan nga ang atong hiniusang katiguman sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O alang usab sa atong mga kalihukan para sa atong palas reconstruction padyon gyapon ang atong mapaghatag niya ni atong adunay bukas sa ilang kasing-kasing ug adunay mga kantidad niya na para sa binulan nga mga paghatag para sa atong PBCM Palace Reconstruction. O niini karong higayon na o tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, o ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan o mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Og ninihiyo na ihatag ko pa kamo sa pagpailapa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka oras nga paghatod sa kamatuoran. Ingon ini kita nga oras magigsunan sa inyong pagpatulinghog nining atong programa og mabati na kini sa 25 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Og niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang mga pagpangumusta sa mga kaigsunan, labi na sa mga nag-sponsor nining atong mga programa sa mga chapter president, ang among pagpangumusta diha kaninyong tanan. O ingon man sa mga kaigsunan nga nagasudong og padayon nga nagapaminaw og nagasudong sa programa via Facebook Live, dinhi sa tinipong bansa sa Amerika, dinhi sa Blackport, New York, ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Dinhi sa Oklahoma, United States of America, ni Sister Rachel Barbusa sa Moramos, Graham. Dinhi usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, o sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., ni Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, ni Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Nagasulong sila kanato or kanamo via Facebook Live. Diniusab San Francisco, Agusan del Sur, mga Birano family. O gingon man dinhi sa Butuan City si Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. Diniusab sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino ug siyang pamilya. Dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Kila. Dinhi sa Lipa, Batangas, Brother GC Salazar at sa kanyang pamilya at sa kanyang may bahay. Atong igsoon, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas, Sister Rosita Ko Mangalos. Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos, Dinis Claveria. O ang atong mga higalang mga salesman nga nagapaminaw usab og nagasudong kanato.
Chapter President Denise Osamis, Sister Perla Mansing nga mo'y nagsuporta sa programa din ni Sibihan sa DXEL Sharp FM. O Brother Feliciano, Noel Feliciano, Chapter President din sa Liti, Merida Liti nga mo'y nagsuporta sa DYRB FM din sa Merida. Sa tanan nga mga kaigsunan nga padayon ang pagsuporta, usab ang among pagpasalamat diya kaninyo. O karon sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungur karon ang atong pagadadon sa atong pagtuon karon, mao kini. Si Ellen Goldwhite, founder ba o propita sa Sabadista, sa ilang mga baba, sa ilang basahon nga doktrina. Ngano nga ato kining ginasusi? Tungod para sa pagpatagad nga kini mao ang ilang opisyal nga doktrina. O kami niini mituo nga siya sa ilang pagpatuo nga propeta pero dili nga kami sa realidad nga niila nga propeta gyud siya. Og niining mga paagiha sa ato ng mga natun-an sa mga nangagi, daghan mang mga katarungan niining tigpamaba nga dili pastor sa Sabadista, evangelist lang si Mitchell Bendilio Bradron sa gisibihan usab nato dinhi sa RPNDX Kidi. Alas 6 ngantos alas 7 no. O ang iyang oras, Reverend ining tigpamaba sa SDA nga si Mitchell Bendilio, alas 7 ngadto sa alas 8, matag adlaw Domingo gyapon. O gabi ka na. Sa atong nasusi Bradron, daghan mang katarungan ni ang gibuhian, abot na siya sa konstitusyon. Lugar kibali sa pagpugong niya nga mawala ang kiusahan. Ang mga sitas nga atong gihatag wala tanduga og nagpabilin siya sa iyang kagusto ang buot-buot sa paghatag og kahulugan niya na. Mao nga nining bahina ato kining ginasusi para mapamatud-an kay doon na may ang baruganan nga murag makita nato nga magpalain na gyud siya o murag magtukod ni siya pagtulunan lahi sa iyang gipasakupan nga Sabadista. Busa ang atong pangutana Bradron sumala sa pagpamatuod. Gipamatud-an ba o si Ginoong Hesukristo ba ang founder sa Seventh-day Adventist Church? Okay, ang tubag niya na Reverend nga dili. Bisan pa man nga si Kristo mo ilang gipamatud-an o gisangyaw, pero ang nagtukod sa Seventh-day Adventist Church dili ang atong Ginoong Hesukristo kundi mao kini si Ellen Goldwhite, usa sa fundador or founder. Ang pagprueba ni Reverend, ilang basahon mismo nga naguluhan og Seventh-day Adventist believe, a biblical exposition of 27 fundamental doctrines mo na magpamatuod nga si Mrs. White usa sa fundador sa SDA. Niya basahon nako sa page 224 gingon, the gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Ato pa, ang gasa sa propesya aktibo diha sa ministeryo ni Ellen G. White, usa sa mga magtutukod sa Seventh-day Adventist Church. Busa piho nga dili ang atong Ginoong Hesukristo mo'y founder sa Seventh-day Adventist Church kundi ang usa sa founder ni ining mong pagtulunan mao si Ellen G. White. Kay daghan man lugar sila Bradron. O di nakita nato nga founder de gyud siya diha sa Sabadista. Only nga dili ang mga tao makaingon nga si Kristo mo'y founder. Kaya na nagod sa ilang basahon nga Seventh-day Adventist believe. Karon, kini ba ang pagka-founder sa kang Ellen Goldwhite sumala sa ilang basahon? Gipamatud-an ba ni Ebanghelista Mitchell Bendilio nga dili gyud si Kristo ang nagtukod kundi kining nakasulat sa ilang basahon nga Seventh-day Adventist believe, Brad Ronald? Gipamatud-an gina ni Mitchell Bendilio Reb og atong pamatian ang iyang pagpahayag. Ano kaganila mga kaigsoon na nagawali din nag-angkon nga Seventh-day Adventist pod. Hanya nitubag sa ato nga challenge nga
atong gipangutanan ni atong niaging Domingo nga ilang basahon sa libro ni Mrs. White na ang matuod nga Seventh-day Adventist kasi sila nga walay general conference kasi maghinampo ka sila kung tinuod. Ang tubag, tulibagbag. Mao di hindi makikdebate kaya di ka malumutubag. Ang tubag, magmao na ang tinukod ni Kristo di na ito tinuod kaya may general conference pagsuroy. Na ano mang niabot ka ditong Kristo? Na ang imong gidala-dala Seventh-day Adventist man nga nag-angkon ka ikaw tinuod. Waday ka kabalo na ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist nasugdan na maungalan ang nagbugna ni ngalana sila ni Mrs. White. Atong nakita og nadungog og nabati mga mahal nga tigpaminaw nga ang nagmugna kuno di ay ni ana sa ngalan nga Seventh-day Adventist Church si Ellen Goldwhite yon. Na ang pangutana karon Brad Deber. Diin man gikuha nila ang maungalan nga Seventh-day Adventist o kon Adventista sumala sa pagpamatuod diin gikuha nila ang maong pangalan. O, gikan sa ilang mga pagbasa-basa sa Biblia, Reb. Na naatay lang basahon, Reb, kining giya sa pagtuon sa Biblia, sa eskwela, sa batika, sa mga hamtong. Pahina 148, nagaingon ini. Gani, makatarunganon ang pag-ingon nga ang atong ngalan nga mga Adventista na pagamot sa atong mga pagtulunan sa doktrina, labaw kay sa bisan unsa nga lahi niini. Busa ang mga pagtulunan nga atong gikuha gikan sa Biblia, maoy nakahimo kanato nga mga Adventista. Kung mao matinaw nga sa pagsusi-susi nila o pagbasa di ay nila sa Biblia, ilang gihimuan og ngalan nga mao na ang Adventista. Mo nang sa English Adventist. Dito din nila gikutlo na. Karon, kung kana man day nahimo nga katawagan nila sa pagbasa-basa sa Biblia, Brad Ron, ang pangutana, kano sa ang pagkatukod o paglutaw niya ng pagtulunana? Natukod og na-organisar ka ng maong pagtulunan na Reverend niadtong 1863. Kining ilang libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon, mo'y mupriba niya na, dinis pahina 42, basahon ako footnote. Kining footnote mo na gitawag additional information. Sa footnote din sa pahina 42, gingon kini, ang Iglesia Adventista del Séptimo Día, gi-organisar niadtong 1863. Nakita nato. 1863 nagsugod ang pagka-organisar ni ini. Dugay na ang atong Ginoong Kristo sa tawhanong lawas, wala na din sa kalibutan. Miadto na sa langit. Di klaro nga dili si Kristo ang gigikanan o ang nagtukod niya na. Nakaron, tungod kay kang Ellen Goldwhite man di ay kanang sistema ha. Kibali original sa gikanan ni anak nga mga pagtawag. Ang atong pangutana, unsa ang ilang pagka-misyonaryo diya sa SD kung adunay pagkatawag? Misyonaryo ni Hesukristo? Brad Deber? Na, dili gid, Reb. Protestante man sila nga misyonaryo, Reb. Basi ra pud silang basahon. Atong pamatud-an, Reb, kining Seventh-day Adventist belief, a biblical exposition of 27 fundamental doctrines dinhi sa pahina 226. Nagaingon ni punto la itong pagbasahon, Reb. The Seventh-day Adventist Church, one of the largest and fastest growing Protestant, nadiri mabasa na to, Protestant missionary organization, nga kung atong hubaron sa Bisaya, ang Seventh-day Adventist Church nga usa sa kinadak-an ug labing paspas nga pagtubo sa protestante nga misyonaryong organisasyon. Sa ato pa, kung nipaspas sila sa pagtubo sa mga sama sa mga organisasyon, paspas sila niya na kay may gikumparahan nga mga organisasyon, pero sila gitawag og
misyonaryo nga protestante o protestante nga misyonaryo? Klaro na lang nga dili gid iya ni Kristo kini nga mga misyonaryo, Reverend, kay wa man magtukod ang atong Ginoong Kristo og protestante nga pagtulunan. Nakaron. Kung atong susihon naman sa kasulatan o sa Biblia, Brad Rone, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, tawgon bag Protestant missionary ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo? Dili sila gitawag og Protestant misyonaryo or missionary, gitawag sila mga missionary ni Jesus Christ. Dati Biblia rin nga The Living Bible o sa English version kinis Biblia, The Living Bible, basahon na ako. 1 Corinthians chapter 1 verse 1. Sulat mo ni Apostol nga si Pablo gingon. From Paul, chosen by God to be Jesus Christ missionary. And from Brother Sosthenes. Sa ato pang pinulungan, gikan ni si Pablo, gipili sa Dios aron mahimong misyonaryo nga protestante, adili. Misyonaryo ni Kristo o gikan sa igsuon nga si Sosthenes. Oh, di matinaw. Nga mao di ay nga dili misyonaryo sa kang Kristo, misyonaryo nga protestante sila. Kay dili man si Kristo ang nagtukod. Usan niya na sa mga magtutukod si Ellen Goldwhite man og siya ang original o ang gigikanan ni ana ngalan nga Adventista o gumikan sa ilang pagbasa-basa sa Biblia. Nakaron, tungod kay napamatud-an naman nato sa pulong lang nga founder kay ang atong topiko, nag-ingon man, si Ellen Goldwhite, founder ba o propita ba sa Sabadista sa ilang mga baba, sa ilang basahon o mga doktrina, napamatud-an na nato nga siya gitawag og founder. Ang ato namang susihon karon, gipakita ba usab nga sa binaba, kay ang atong gingon sa ilang binaba nga pagpamatuod. Propita ba daw si Ellen Goldwhite diya sa 70 Adventist, Brad Ronald, sumala sa ilang mga pagtugan nga binaba? Base sa gipahayag ni Perfecto Luberanes Reb, propeta daw si Ellen G. White diha sa 70 Adventist o kini atong pamatian. Ang 70 Adventist na tanan na ay magtutudlo, na ay mga magtutudlo sa among mga eskwelahan, mga colleges, mga universidad, na ay mga pastor, na ay mga evangelista, na ay apostolis, kaning Biblia, nga mao ni ang mga buhas mga apostolis. O niya, giminso mga propeta. Kisa mga relihiyon na din nga na ay propeta. Ang 70 Adventist man. Ha? Oh, na ay ubang relihiyon, gangton nga na sila ay propeta, pero wala man sila magtudlo o kamatuoran. Wa man nila itudlo ang napulo kasuko sa Dios nga ipatuman sa katawhan nga moadtong langit. Oh, si Ellen Goldwhite gigamit sa Dios mahimong propeta sa 70 Adventist. Atong nakita nga si Ellen Goldwhite gigamit sa Dios daw nga propeta diya sa 70 Adventist. Natukod man na, Bradron, ni atong tuig 1863. 63. Oh. Nga karon, sa binaba to nga pagsugilo ni Perfecto. Perfect siya niya ng pagkasugilo na nga si Ellen Goldwhite, propeta. Sa Biblia ba, Brad Ronald, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, naaba kanila sa ilang panahon nga musulti pod sila og pamatuod nga binaba? Adaw nagay pagpabatuod sila rin atong ipabor sa Biblia sa 70 Adventist. Kini nakasulat sa Buhat kapitulo 15 bersikulo 25 ug 27, ingon ni atong mabasa. Gipakamaayo namong mga nanagkahiusa ang pagpilig mga tao ug pagpaanha niini kaninyo. Kuyog sa atong mga hinigugmang Bernabe ug Pablo, kuyog niining mga tawhana nga mitahan sa ilang mga kinabuhi tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, gipaanha namo diha si Judas ug si Silas nga magahimo sa binaba nga pagsugilon kaninyo sa maurang mga butanga. Atong nakita nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, ano na pud sila'y binaba nga pagsugilon? Sama kang Perfecto Luberanes. Binaba po ito nga pagsugilon. Gawas kang Perfecto Luberanes nga binaba nga pagsugilon nga si Ellen Goldwhite, propeta sa ilan na ng baba. Kinsa pang baba ang nagsugilon nga si
Ellen Goldwhite propeta Berdron eh. Okay, ang mga ibanghilista sa SDA nga nagprograma kanhi dinhi sa RPN Dixkio Cagayan de Oro City Rib nga sila si Brother Alan Alferez o sila si Brother Edwin Patlonag. Nagahimo po sa binaba nga pagsugilon nga si Ellen Goldwhite propeta gid sa Seventh-day Adventist Church. Atong paminawan. Ang matuod nga manalagna dili mo angkon na siya manalagna. Apa namang gituan na sa Ellen Goldwhite manalagna. Apa namang gituan na sa Ellen Goldwhite manalagna kung kay ang matuod nga manalagna dili mo angkon na siya manalagna. Oh, nakita nato nga ang matuod po daw nga manalagna, dili mo angkon nga siya manalagna. Pero ilang gituhan nga si Ellen Goldwhite manalagna. Di ba to binaba nga pagsugilon? Di matinaw nga manalagna, pero sa gibilin usab nga basahon. Brad Ronald, nag-ingon ba si Ellen Goldwhite nga ilang propeta? Nag-ingon ba siya nga kinahanglan nga magkabulag-bulag silang mga pagpamatuod, magkalain-lain silang pamatuod, dili nila hiusahon ang ilang pagpamatuod? Ang giawhag sa ilang leader Reb nga si Ellen G. White, kinahanglan nga anaa gyud ang panaghiusa. Dinhi sa basahon ni Ellen G. White, mga hitabo sa katapusang panahon, sa page 77, ingon ni nga atong mabasa. Akong auhagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamatuoran sa paglakaw sa panaghiusa. Kauban sa ilang kaigsuunan, ayaw hatagi ang kalibutan sa paghuna-una nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo. Likay ang pagkabulag-bulag. Busa, matinaw nga sa gibili ni Ellen Goldwhite nga basahon nga mga hitabo sa katapusang panahon, muna'y timan-an ni Mr. Bendilio Bradron. Brad Ronald, Brad Deber, labi na sa mga sabadista nga nasakop diha, nga mapiot nga kinahanglan di ang ilang pagkahiusa. Dili nga hatagan nilang katahap ang naa sa kalibutan, nga sila wala magkapariha og pamaagi sa pagsulti. Nga matud pa ni Ellen Goldwhite, gikinahanglan nga likayan ang gitawag og mga pagbulag-bulag ba sa sistemas pagpamatuod. Mo kana ang gisgutan na ang pangutana nato karon niini. Si Bendilio nga na diha niya na nasakop o tigpamaba Bradron. Kini ba si Bendilio? Usa ba ni siya kapastor diha sa maong pagtulunan sa Iglesia Adventista del Septimo dia? Okay, atong paminawan ang pahayag ni Mitchell Bendilio Reverend nga dili di siya usa ka pastor kundi usa lamang ka ibanghilista. Atong paminawan. Pero dili ko pastor, evangelist ko. Ngayon na ibalik-balik. Dili ko pastor, evangelist ko. Mga mahal namong tigpaminaw, unsay among tumong, nganong gi-establisar namo nga dili di ay daw siya pastor kundi dili siya evangelist. Para ikapakita nga bisan di ay siya og evangelist og dili pastor, kung kinsa may tawagon nga pastor og evangelist, ang tugon sa ilang propeta nga di niya ang kunon ra ba ni karon nga propeta nga kinahanglan magkausa og sinultihan, dili magkabulag-bulag o magkabahin-bahin sa sistema sa pagpamato. Matod pa ni Ellen Goldwhite, palikayan ang pagkabulag-bulag. Nakaron, tuod kay dili man siya pastor, evangelist man day siya. Ang pangutana, Brad Deber, asa daw labaw ang pastor o ang evangelista o evangelist? Labaw gud ang pastor ana Reb sa ebanghelista nya mismo. Sila ra pong kauban nagbinaba nga ang pastor labaw gyud kumpara sa ebanghelista. O ang priba nini mga mahal lamong tigpaminaw inyong patalingugan. Brad, si Brad, Pauline Pulisi, mato pa rin. Brad, good evening. Aslan ko, asay na po sa inyong simbahan, pastor o evangelist? Palihog ito pa, Brad? Okay. Asay na po. So, pwede sa atong tekstuhan. Kanang Episo 4:11 eh. Ang Episo 4:11 atong nabasa rin nga ang gasa naghihatag sa Dios sa iglesia mo ba nahimong magtutudlo o laylay. Ako ba nahimong mga propeta? Ako ba nahimong mga pastor? Ako ba nahimong evangelista? So kanang tanan gasa. Pero alang sa mata sa Ginoo at Sidwin, equal na tanan. Equal tanan. Apan sa kahibalo, taas og kahibalo ang mga pastor. Apan sa kahibalo, taas og kahibalo ang mga pastor. Tungod kay kabalo sila sa Griego, kabalo sila sa Hebro, Aramay sa English, Aramay, kabalo sila.
Whereas nga, ang mga evangelist, naapoy, dili po tanan nga, tanang dili kabalo na, naapoy makabalo. Naapoy makabalo. Pero mas taas din sila na eskwelahan ng mga pastor kay ilang maging ang gilingkuran. Dito, nag-eskwela maging sila na. 4 years na kurso, theology. Atong napamatian ang deliberation nila ni Alan Alferez, Edwin Patlonag og ni John Tadio nga naapod daw sa evangelist nga makabalo sila Hebro o Griego. Mausab na ang naa sa pastor. Naapod lugar na sa evangelist. Pero mas labaw gyud kuno og kahibalo ang pastor. Kay ngano ila pud gyud nang gieskwelahan diha sa theology. Anang pagtuon ba parte sa pangdios. Di sa ato pa kung labaw, di man na nato ibanghilista nga bendilyo. Nga kung ang silultihan sa pastor nga labaw, wa mag-ingon si Ellen Goldwhite nga unsa may imong katungdanan, ibanghilista man ka o unsa. Wa siya mag-ingon nga magkalahi mo og sinultihan. Karon kay labaw man di ay ang pastor. Busa diha ta sa pastor angay muhatag og pagtagad Brad Ron. Tinuod. Brad Ronald, Brad Deber. Na sumala sa ilang pastor nga labaw pa ni Bendilyo. Unsa daw si Ellen Goldwhite, Brad Ron? Propeta dili. Atong paminawan ang pahayag ni Pastor Bacalaris nga Labaw pa kang labaw pa ni kang Bendilyo kay ebanghilista ra man ni Bendilyo. Kung unsa ang pamatuod nining pastor nga mao si Bacalaris mahitungod kang Ellen Goldwhite. Atong paminawan. Walay doktrina ang Seventh-day Adventist nga gimugna ni Ellen White. Wala bisag isa. Okay? Ang tanan nga mga 28 fundamental beliefs of Seventh-day Adventist kay mao maning core sa Seventh-day Adventist. 28 beliefs of Seventh-day Adventist kung baga mauni ang pagtulunan doktrina fundamental sa Seventh-day Adventist tanan mapamatud-an sa Biblia kay mao maning core sa Seventh-day Adventist dili gikan kang Ellen White. Okay? Ako masulti sa inyo si Ellen White propeta sa Seventh-day Adventist. Ako masulti sa inyo si Ellen White propeta sa Seventh-day Adventist. atong nakita mga mahal nga tigpaminaw nga kinatibuk-an kuno gani nila nga doktrina, no? Ang 28 cores no? 28 core. Kinahanglan nga kanang 28 core dili na makor raw ni kinsa mang membro mapastor man o maebanghelista. Kay si Ellen Goldwhite ang ila kunong pagtulunan gikuha gyud daw sa Biblia walay gikan kang Ellen Goldwhite nga pundador ninyo. Nga kamo tawgon mo og protestante nga nagsangyaw, dili tawgon ang mga tinun-an ni Kristo og protestante kamura. Kay di mas Kristo nagtukod niya na. Pero sa pagpamatuod ni Mr. Bendilio nga tigpamaba sa SDA nga ebanghelista, mutuo ba daw siya nga propeta si Ellen Goldwhite sa pamatuod ni Pastor Bacalaris Brad Deber? Mutuo ba siya? Kang Pastor Bacalaris nga labaw pa niya, mutuo ba siya nga si Ellen Goldwhite propeta? Sus, dili na atong pagapribahan rib mismo sa iyang sulti nagaingon ini. Pero dili ko pastor, evangelist ko. Ngayon na ibalik-balik. Ha? Og naay mo tawag niya ana, ila na nga rason. Pero ako adto ko singtungdan mismo. Mubitaw nang ningong ko ninyo. Pangita mo og sinulat ni Ellen G. White nga ningon siya, I am the prophet. Ako propeta. Anya, miyan siya, tanang mga Seventh-day Adventist, pag siya ay, tanan. Ni atay sinulat dire, ni atay basa dire Seventh-day Adventist Encyclopedia, Commentary Reference, Series Volume 10. Tanawa ko no, tanan bang Seventh-day Adventist page? Page 1430. Sige o. Kini, highlight. Mrs. White's position in the church, not assuming the title of prophet or prophetess. Mrs. White maintained that she was the Lord's messenger, bearing his message to the people. O, tuwa na. Tanan ang Adventista ni ingon nga si Mrs. White propeta. Resulta na ninyo, kay kulang mo pagtuon. Tanan ang Adventista ni ingon nga si Mrs. White propeta. Resulta na ninyo, kay kulang mo pagtuon. Atong nakita nga gigamit niya ang encyclopedia sa Seventh-day Adventist. Gimintin yun kuno ni Ellen Goldwhite nga dili siya propeta kay wa siya moangkon.
Unya, resulta kuno ni sa kakulang namo sa pagtuon kay wa kuno makibaw kay nganong moingon kuno mi nga tanan di ay kuno nga Seventh-day Adventist ni tuo. Busa ang iyang gikuha pamatuod dito siya ni kutlo nga adto giko sa hintungdan mo tuo. Kang Ellen Goldwhite kay wa man kuno mo angkon. Ang problema Bindilyo kay buot man kang molektiyor ni Pastor Chris Bacalares nga nag-ingon na siya nga alang kanamo sa Seventh-day Adventist kining si Ellen Goldwhite propeta. Unya ang kauban po nimong evangelist si Ellen Goldwhite propeta. Unya ang imong gi-assume nga dili siya propeta kay wa siya mo angkon. Mo na imong rason na naasa man kuha nga magkahiusa ang gitudlo ni Ellen Goldwhite nga kinahanglan nga magpamatod dili magkabulag-bulag. Unsa hinoy ang gibuhat Brad Ron? Kinsa ang iyang giapil nga nituo sa pagkapropeta ni Ellen Goldwhite? Kinsa hinoy iyang gipatuo? Kay nagdisgawas man siya sa ang kaugalingon kay di man siya motuo. Kita mo iyang giapil Reverend nga nituo kuno ta kang Mrs. White sa wala niya ay pagpangwinta nga atong pagtuot bis sa binaba og sa basahon sa Sabadista nga si Mrs. White propeta og sa binaba po ni Pastor Bacalares. O sa atong pag-ila nga siya propeta gumikan nga ilang gipamatuod pero wala tamo ila sa realidad nga siya propeta ba sa Dios. Tinuod ka na. Ang ato lang nga pag-ila propeta siya sa SDA bis sa binaba og sa mga nakasulat sa ilang basahon nga si Mrs. White, propeta sa SDA. Pero naman siya, di na mutuo, kay kita pa mas mituo. Sa ato pa, di na din siya sa Badista. Busa di ay, ang uban ingon na kaniya sa atong mga nadunggan nga, imbis sa Badista ni, ang doktrina si Ellen Goldwhite, propeta, muraman ni siya og nagsinalbahista. O sa ipuriba, Brad Ron. Atong paminahon ng iyang pamahayag, Reverend, kay kita naman, giapil ta nga, kita na hinuoy nituo, sa ito pa kauban na media sa mga pastor, ani, Kang Bacalares. Do Bindilyo, atong paminawan. Edwin Patlunak. Edwin Patlunak. Kakalawa na, sabta, I know that many have called me a prophet. Ako nahibalo nga daghang mutawag nako nga propeta apil lang PBCM nitoo. Ako nahibalo nga daghang mutawag nako nga propeta apil lang PBCM nitoo. But I have made no claim to this title. Muni ako nga giingon i-challenge. Tagay kog basahon nga si Mrs. White mismo niingon nga siya propeta, ni claim ba ni angkon ba? Ang iyang gi-challenge na mo, nga taga-economic basahon mo nang iyang stand, nga taga-ekog basahon ba ni Ellen Goldwhite nga siya mismo, miangkon nga siya propeta, matod pa niya. Kay kamuman lang ang PBCM nito, apil na mo nito, nga wa man kuno si Ellen Goldwhite, magpatuo nga siya propeta, wa man daw siya moangkon nga siya propeta, matod pa ni Evangelista Bindilyo. Unya karon kay ang kay usahan diya sa pagpanubag o pagpamatuod pagsulti ni bulag ka na niya na. Tawgon lagi ka nila sa uban og salbahista ka na. Ikaduha Reverend, kung iyang i-question nga way mabasa nga si Mrs. White ni angkon nga siya propeta, nga ano man nga gipamatudan ni Bacalares nga siya propeta sa SDA. Na karon mauni kay ang iyang rason Brad Deber, Brad Ronald, wa man kuno mo angkon lagi siya na ang pangutana karon nga atong ipagawas. Nganong wala man mo angkon si Ellen Goldwhite nga siya propeta o manlalagna, morning rason nila. Ang matuod nga manalagna, dili mo angkon na siya manalagna. Apa namang gituan na sa Ellen Goldwhite manalagna. Kung kay ang matuod nga manalagna, dili mo angkon na siya manalagna. Unang nga rason mga mahal nga tigpaminaw sa pagpamatuod sa binaba, no? Nga matod pa nila ni Alan Alperes o ni Edwin Patlonag, kauban niya si John Tadio. Ang matuod man gud kuno nga manalagna, dili man gud kuno na muangkon. Unya kay ang matuod nga manalagna, dili man kuno muangkon. Nga siya manalagna. Pero gituhan nila nga managna. Ang gibuhat ni Bindilyo, nangarisgar nga bisag unsaon daw kuno pa nato o sa iyang mga kauban dala na dili man daw gyud kuno siya motuo nga siya propeta
nganong dili mo tuo si Bendilyo nga si Ellen Gulwet manalagna, gumikan nga iyang siguro nga naamay statement ni Ellen Gulwet nga di siya mo angkon nga man bisag unsaon pa kuno di gid kuno siya mo tuo. Ug ang puriba niini Brad Ronald, Brad Deber, Brad Ronnie atong pamation ang baba ni Mitchell Bendilyo nga evangelist. Onya, og ato na nila sa giingon nga si Mrs. White wala gitudlo nga nato nga atong giingon nga ang ako ug mga kaigsuonan mahitungod gud ana miyong si Mrs. White propeta ang akong stand bisan pa nagunsaon ninyo ang akong stand na adto ko mismo sa hingtungdan nga nag-ingon siya nga wagod siya ni gamit ana sa Selected Messages Book 1 page 32 mo gisulti ni Mrs. White. Early in my youth, I was asked several times, "Are you a prophet?" I have ever responded, "I am the Lord's messenger." I know that many have called me a prophet, but I have made no claim to this title. My Savior declared me to be His messenger. Nag-ingon gud siya nga messenger lang siya. Bisan pa nagunsaon ninyo, ang akong istanana adto ko mismo sa hingtungdan. Ang akong istanana wala ko nagtuo wala. Oh. Yun siya, wala ko magtuo, wala ang akong stand at tugig kuno siya mutuo sa nahitungdan nga si Ellen Gulwet. Kay gipangutana siya nga siya ba manalagna, are you a prophet? Siya, wa man kuno siya moangkon. Ang iya daw gipahayag nga siya daw kuno ang Lord's messenger, the Lord's messenger or God's messenger. Ang pangutana karon, ang gisgutan nga ang pagkamanagna nganong dili man moangkon si Ellen Gulwet kay matod pa dili man daw siya manalagna wa siya moangkon pero matod pa sa mga membro o evangelist ang matuod nga manalagna dili moangkon kato binaba man to gibutangan ba nila og katarungan sa sitas Brad Deber, ang pagkamanalagna ni Ellen Gulwet nga dili siya moangkon kay ang matod nga manalagna dili moangkon sumala sa ilang mga pagpamatuod. Gibutangan gid nila sitas rib kining kauban ni Mitchell Bendilyo nga mga ebangelista silang Alan Alperez, John Tadio ug ni Edwin Patlunag. Gibutangan gid nila bersikulo rib kining sa Amos City 14 nani ang video clipping atong paminawon. Usa ka pangutana dre, katapusan na lang ni Brad ang pangutana. So tinuod ba nga ang manalagna nga dili mo angkon nga siya manalagna, dili na siya tinuod nga manalagna? Okay, daghang salamat to. So mo nito atong hatagan pagtagad 5 minutos lang kita. Okay, ato lang basahon Ads Edwin ang Amos City versikulo 14 kung naabay tinuod nga manalagna unya dili mo angkon nga siya manalagna. Okay. City 14 sa Amos igsoon ingon ini. Unya mitubag si Amos og mingon kang Amasinas. Ako dili manalagna ni anak nga lalaki sa manalagna. Ako yande atong kuno nga. Unya mitubag si Amos og mingon kang Amasias. Ako dili manalagna ni anak nga lalaki sa manalagna. Ako himuon bakiro og usa ka mag-atiman sa mga kahoyng sikong uro. Okay, Ads Edwin, kinsa gani sa Amos? So si Amos, matupad niya dre nga ako dili manalagna. Pero manalagna siya at salan. So si Amos sigala tinuod na nga manalagna pero wala siya moangkon nga siya manalagna. So buti pasabot hingala sa ang punto nato sa tubag nga naay mga manalagna nga dili moangkon nga siya manalagna apan tinuod siya nga manalagna. Unya naa say tinuod nga manlagna nga manghubod siya nga tinuod nga manlagna. So mo nga sa Ellen Gulwet kay mao man ilang nga propeta sa mga Adventist gituuhan man gini bisan wala siya maangkon nga siya manalagna atong gituuhan na siya tinuod nga manalagna tungod kay ang balang kasulatan na tinuod nga manalagna nga dili moangkon nga siya manalagna. Okay. Okay, naklaro mga mahal nga tigpaminaw. Matod pa ni Mitchell Bendilyo sa atong na dungog sa unahan, tungod daw sa kakulang na mong pagtuon, ikaw di ay mo'y kulang og pagtuon, oy. Kay matod pa sa lecture ni
Alan Alperes og ni kauban nga si Kuan Edwin Patlunag og John Tadio, nagyon siya nga naay manalagna nga muangkon nga manalagna siya. Napoy matuod nga manalagna nga dili mo angkon nga manalagna bisan siya manalagna. Gibasa pa ang Amos City 14. Waday kaani bindilyo. Wa kaana nga imo maning kauban. Unya, unsay priba? Katong gibasa niya nga wa mo angkon nga manalagna bardron. Naa ba na? Sa Biblia gyud kung atong sundan tong iyang gibasa? Naa. Balikan na ito pagbasa ang Amos, Kapitulo 7, versikulo suguta sa 12. Dayon lapos 14. Ingon kini sa pagbayad. Muna gigamit sa mga kauban ni Mudo Bindilyo nga mga ebanghilista. Ingon man usab si Amasias, mingon kang Amos. O ikaw nga manalagna, lumakaw ka, kalagyo ngadto sa yuta sa Huda, og didto kumaon ka sa tinapay, og panagda didto. Si Amasias din ni Rib, nagpahayag ato kang Amos nga si Amos, usa daw ka manalagna. Sa 13, apan ayaw na panagna pag-usab sa bitil. O dunay instruksyon. Ngingon dayon no, kay kini mao ang balaan nga puloy-anan sa hari, o kini mao ang balay nga harianon. Sa 14 dayon, unya mitubag si Amos, og mingon kang Amasias, ako dili manalagna, ni anak nga lalaki sa manalagna, ako. Ako hinuon, bakiro, og usa ka mag-aatiman sa mga kahoyng sikomoro. Di nakita nga kini mo igibasihan nila sa imong kauban nga nagprograma diri sa DXKO. Nga ang manalagna di ay nga matuod, dunay mo angkon, napoy manalagna nga dili mo angkon nga siya manalagna, pero matuod nga manalagna. Ingon niya na ang diha sa dapit ni Ellen Goldwhite. Kana ang wa nimo may bawi nga pamatuod diha nga mo igibasihan bindilyo. Di naglain kag imo ha na may kay ganahan ang mga Sabadista niya na nga kauban o kinsa pa'y pinakalabaw sa pastor nga mapadayon ka diyan niya na dili man na mo pag-intriga. Kay ang katingad-an diha giunsa nimo nga naaman di ay ng doktrinaha ingka bunga ni sa kulang na mong pagtuon. Ikaw di ay mo kulang sa pagtuon og sa tawag pa sa mag-eskwela kung bright valedictorian. Unya karon kay nakaabot ka naman diha niya na dili day ka valedictorian kay wa man nimo makuha ang kinatibukan. Balik ba? Valedictorian ka. Balik sa imong pagtuon. Ha? Kay wa nimo maabot day na. Nakaron sa atong napamatian ni Pastor Bacalaris nga labaw pa nimo. Ang kanang 28 core mao na ang kinatibukan diha ni ana nga kitawag og doktrina nga naa diha kwaon. Na nag-ingon na kita sa atong pagtuon nga si Ellen Goldwhite ba founder ba o propeta sa Sabadista sa ilang mga baba sa ilang basahon o mga doktrina. O napamatud-an na pinagisbaba og sa ilang mga basahon og sa ilang gitawag og Biblia pod. Nga ang manalagna dili mo angkon nga siya manalagna bisan matuod siya nga manalagna pero di pud mo angkon napoy mo angkon nga siya manalagna. Na ang pangutana nato karon ingon man ini ang atong baton sa 28 core mao man na ang diha sa 28 katima bindilyo nga wala pa ka matao nini naa na ning 28 ka lagda sa pagtuon sa Biblia ni atong mahimong mamimbro nila. Unya sa ilang doktrina sa lagda sa 28 core, ika-23 nga tema diha. Gipamatud-an ba nga si Ellen Goldwhite, Brad Ronald, propeta sa ilang gitawag og basahon, nga gitawag og lagda sa pagtuon sa Biblia? Gipamatud-an gyud Reb, natay ilang basahon nga lagda sa pagtuon. Lagda kini. Ito pakita. Atong pagabasahon din sa page 61. Nani number, lumre 8 hangtod sa lumero 10. Pangutana. Naday pangutana, napuday tubag. Giingon. Unsay giingon sa pagpamatuod ni Hesus? Tubag. Bugna 19:10. Ang espiritu sa tagna, nya naday gi close and open parenthesis. Busa ang katapusang iglesia. Kinahanglan adunay manalagna. Diniden sa lumero 9, pangutana.
Ang hiya sa pagtagna gipailaba sa mga Adventista del Séptimo Dia. Tubag, oo, si Mrs. Ellen G. White giila nga nakadawat ni ining hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin kanato nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna. Sa Lumirojis dayon pangutana, ang kauswagan sa atong buluhaton karon nagasalig ba sa atong pagsunod sa mga pahamatngon o mga espiritu sa mga tagna? Tubag, ikaduhang Kronikas 20:20. Oo, tuohin ang iyang mga manalagna aron kamo muuswag pagsunod sa manalagna ug kauswagan nagaduyog. Matinaw nga sa katapusan di ay nga iglesia, aduna di ay kuno'y manalagna. Unya, gituhan diha nga si Ellen G. White manalagna. Nga naman taon nga manalagma, magkag istorya-istorya ang makuha, magkas statement ni Ellen G. White nga ang kinatibok ang doktrina na naman sa 28 core nga giingon ni Pastor Bacalaris nga labaw, sumabag ikaw labaw. Isulti Bindilyo sa imong programa nga ako may labaw ni Bacalaris. Ha? Kay kana si Bacalaris baklag na, baklag Calaris, ha? Ikaw may mabaklag ani. Ingna nga nasayop si Bacalaris iyang pag-ingon nga si Ellen G. White propitas SDA. Na di ay ka mo gamit sa 28 core ani kay ika 23 man ni nga tima, kwaon na di ay nimo ang usa ani. Kay 28 man aron mahimo na lang 27. O kitaon mo. Na karon si Juan Bautista sumala sa Biblia, Brad Rone. Atong kuhaan og kinini ang example. Si Juan Bautista ba niangkon ba siya nga manalagna? Atong basahon sa Biblia rib kon si Juan nga Bautista giangkon ba niya sa iyang kagulingon nga siya manalagna? Ani ay Biblia natong gitawag ang pulong sa Dios. Basahon ako dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 19 ngadto sa 21. Ingon ini. Gisugo sa mga tigdumala sa mga Hudiyo sa Jerusalem ang mga pari o ang mga katabang sa mga pari sa templo ngadto nila si Juan og pangutan-on kun kinsa gayud siya. Gisultihan sila ni Juan sa walay lipod-lipod, dili ako ang Kristo nga inyong gihulat. Nangutana sila ngadto kang Juan, kun dili ikaw ang Kristo kinsa ka? Si Elias ba nga propeta? Mitubag si Juan, dili ako si Elias. Busa, mingon sila pag-usab. Tingali ikaw ang propeta nga among gipaabot. Apan mitubag pag-usab si Juan, nga dili siya mao ang propeta nga ilang giingon. Busa si Juan Bautista, wala mo angkon nga propeta. Pero kung adtuan nato ang ilang basahon, nga gitawag og Seventh-day Adventist belief, wa man mo angkon si Juan Bautista nga propeta. Kini ba sa ilang basahon? Propeta ba siya? Brad Deber. Oo, Reb, mismo ilang basahon mo nagpamatuod dinhi sa pahina 223. Nya ato lang diretso sa Bisaya, Reb, nga paghubad nagaingon ini. Ang mga propeta human sa Biblia naglihok nga sama sa mga propeta, sama ni Nathan, ni Gad, ni Asaph, ni Simayas, Azarias, Eliezer, Ahiyas, ug Obed, Miriam, Dibura, Hulda, Simeon. Diyan atong mabasa diri sa sunod, Juan Bautista. Bisag di pa nato ipadayon, Brad Deber, makita nato nga si Juan Bautista di ay sa ilang basahon Propeta. Gi-consider nila nga propeta, Reb. bisan wala mo angkon sumala sa Biblia. Nakaron ato mang tan-aon. Susiho nato, Bradron. Si Juan Bautista kay wa man mo angkon nga propeta, pero mabasa ba sa Biblia nga siya propeta? Oo. Nyate Biblia ribren nga The Passion Translation, Matthew chapter 11 verse 7 ngadto sa 9 nya ato na lang iditso sa Cebuano nga pagkapahayag nining maong translations Biblia. Niya basahon nako. Sa dihang mibiya na sila, si Jesus misugod sa pagsulti ngadto sa mga tao mahitungod kang Juan.
Unsang matanga sa tao ang imong nakita sa dihang miadto ka sa kamingawan? Nagdahom ka ba nga makakita kag lalaki nga daling mahadlok? Kinsa siya? Nagdahom ka ba nga makakitag usa ka lalaki nga gidayan-dayanan sa nindot nga uso sa panahon? Kadtong nagsulob og mahalon nga mga bisti nagpuyo sama sa mga hari sa mga palasyo. O nakasugat ba kamo og tinuod nga propeta didto sa mingaw nga kamingawan? Oo, si Juan maoy usa ka manlalagna sama niadtong sa nangagi. Busa sa Biblia di ay brother, gipamatud-an ni Kristo nga si Juan Bautista manalagna, bisan wa siya mo angkon nga manalagna. Mo ni gibasihan ni Ellen Goldwhite nga matud pa nimo, wa man mo kulang man mo sa pagtuon, ikaw di mo'y kulang sa pagtuon sa inyong doktrina. Nga propeta siya, nihawa ka, giapil na minimos pagtuo. Okay, nituo me. Pero dili realidad nga propeta, nituo me tungod sa inyong baba nga gipanulti sa imong makauban, gawas nimo og sa pastor nga labaw pa nimo. Mo nang buti pasabot na karon. Matud pa nimo God's messenger lang siya. Lord's messenger. Si Ellen Goldwhite. Si Juan Bautista inyong gipamatud-an nga manalagna siya propeta. Sumala sa inyong basahon og sa Biblia atong nakita nga wa pud siya mutud-an nga siya manalagna. Ang gitawag og the Lord's messenger or God's messenger, lahi ba Brad Ronnie sa pagkapropeta? Dili, muna klaro nga ikaw bindili mo'y wa nakatuon, kaya wala ka mahibalo nga kanang messenger, equivalent na sa prophet. The Passion gapon nga Biblia. Basahon ako. Kining nga The Passion Translation. Matthew chapter 10, verse 40 up to 41. Minaw do, bindilyo. Kag mo lecture ka na mo, ikaw mo yung lectureon. Sa ato nang pinulungan, Brad Ron. Okay, sa itong pinulungan para masabtan na din dito. Gingon. Ang mudawat ka ninyo, midawat ka nako, pahayag sa atong Ginoong Jesucristo. Og ang mudawat ka nako, mudawat sa nagpadala ka nako. Bisan kinsa nga mudawat sa usa ka propita tungod kay siya, katong propita, mensahero sa Dios, makaambit sa ganti sa propita. Og bisan kinsa nga magadawat sa usa ka taong matarong tungod kay siya nagasunod kanako, makaambit usab sa iyang balos. Busag ipamatud-an sa atong Ginoong Jesucristo. May tungod sa usa ka propita nga gitawag usab kini og mensahero sa Dios. Oh, nakita mo na sa English pa, whosoever receives a prophet because he is God's messenger. Oh, sa gitawag og Biblia nga The Passion Translation, nakaani? O di, si Ellen Goldwhite, wa mo angkon nga siya propeta, pero messenger, base sa Biblia, sa The Passion Translation, nga ang manlagna, dili mo angkon. Nga siya manlagna, ang ubang manlagna, pero manalagna. Unya di magini siya musupak, Reverend, nga si Mrs. White, Lord's Messenger ni. Para niya, unya kay kanang Lord's Messenger. Or God's messenger. O equivalent man na sa prophet. Oh, nakita mo na. Ikaw makatuon do, bindilyo. Na, kinsa pa ang pastor nga nagpamatod nga labaw pa nimo o si Ted Wilson nga si Ellen Goldwhite propeta atong pamation. Ellen G. White was truly a remarkable woman who, meeting all the tests of a true prophet, Ellen G. White was truly a remarkable woman who, meeting all the tests of a true prophet as set forth in the Holy Scriptures, helped found the Seventh-day Adventist Church. As we read in 2 Chronicles chapter 20 and verse 20, the last part, it says, "Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper." Oh, nadungog na to. Nga gipamatud-an ni Pastor Ted Wilson, usa ka Amerikano, nga si Ellen Goldwhite, usa ka propeta. Na, ikaw na magbuot nga dili man ka mo'y labaw. Pero, tungod kay napamatud-an man nato nga propeta, og siya pundador, usa sa mga pundador, og protestante ng pagka-misyonaryo ninyo diha niana. Si Kristo wa magtukod og protestante, dili tawag og protestante nga misyonary ang pagtulunan. Pero nganong di man kamo angkon, unsan man day kang klaseng pagkatao? Niya, ikaw rin mo tubag, unsa ka? Bakakon ko! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Laga ko pag-angkon nga ako bakakon, honest ko! Laga ko pag-angkon nga ako bakakon, honest ko! Nga kita mo na.
Mura na gani kag nahimong bakla anis ko. Uy, kuyaw pod. Ni resulta ra nandugay ba? Nga ang iyang pagkabakakon anis na ikabusa mga mahal mong tigpaminaw. Among gipanghinaut nga lamdagan kamo sa kamatoran dili namo tuyo og tumo nga samaran ang balatian ko dili ang amo lang nga mahuas ang mga tawo sa pagtuo nila nga kanang pagtulun-an na mo'y tinod pero usara sa ilang tigpama ba mo'y ni bulgar nga di ay kana siya usa ka propeta unya ngano man taong nagsugaw-sugaw man ni sa ilang doktrina. Pero nituo mi nga siya propeta base sa ilang basahon pero dili realidad nga propeta mao na tinuod. Hangtod diha nga mong ikalagad kanyo sa kalan na lamang sang magtutulo Master Tomas di inyo sinyo kini ang inyong alagad Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio ug sa kalusab sa kauban nga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.